kada usa ka tawo, kada usa sa ato may duha ka plastic. Usa na po na plastic namo. Ay, buhay. Unsa na di pizza karon? 30. 30. So ugma na maghanda. Ano maganda? Ang maay ni may di ako plano mi. Sama sa plan nimo. Kani maka sib ko tani karon, di ba? Kada daghan ni balay dinino, daghang balay. Kada balay ana may maghanda mo guna. Kada balay maghanda. Una utana na gani ko ato kaganiya may agi utana ko sa ilang handa. Ingon niya magbiko daw ko sa tuo sa kabalay, nag-ingon na magsalad, sa tuo sa kabalay mag spaghetti. Kuy ko lami ato. Lami lagi kayo. Nya may dagko kuno maglitsyon. May magpansit. Nautana po day ka. Oh, dito pikas. Loko. Nga tumog ganiya. Ala ka ba? Unsa nungot ba? Marites ka po di ay bilag na ako lang. Di nangisayod lang ko kung say ilhanda. Nga insayod lang ka. Mao gani akong plano gani. Di ba? Ugma, di lang ta maghanda dis balay. Si imo siring ako di na ako magluto ugma. Ay, na pagluto-luto. May di akong plano. Sa na to kauno. Ay, ako bahala. Pamati. Diba, 5 tabok, baby, liit, ako, ikaw, mama. Oh. So, kitang 5, mag-ihay tagla ka ugma. Kada balay. So, kada usa ka tawo, kada usa sa ato, may duha ka plastic. Usa na po na plastic namo. Diba, ugma, alas 7. Mag-ihaw, may tanan na magtagod-tagod, may mag-ihaw na kay pagkas 12, kaon naman. Pag tagod-tagod pa lang, panguha ka na dito. Kada plastic butang. Duha ka plastic, purong sunod. So magbring umi. Ayun na pagkaon dito. Kay dili man ting kaon, as 12 man ting kaon. Uli na tangan balay. Bala kita mangaon. Di ba katapog magagnaong ato? Ayaw na pag-iisipan nga pagagnaon kay magbag-o na ta pag-abot sa alas 12. Nagpalinit ato. O di ba? O may alas 12, alas 12. Alas 12. Makauli tangan Mo ingon ka nga pag-atagnaon. Baga pa na, pag-abot og alas 12, pag New Year na, magbag-o na ta. Mag New Year resolution na ta. New Year resolution na ta. Mo na itong diskarte. Unya kay Mama ay kung gina mama pa dano to plastic. Magdara pa ni mama duha ka buok kay niya salad man ni puro. Oh, salad. O di ba salad na katong gagmay ganing butanganan? Ah, pangulutig to. Ate, sa buto lang to si mama, kailangan alas Okay na mama, ako alas 6 pa lang, alas 6 pa lang daan. Malakat na tada dayon. Kay pa pagsipa sila luto, tuan na ta dito bisita na ta nila. Umuta na gani, ay man imong kauban. Imong nga lang nga. Tama, ako lang tagi pangari kay busy man sila dito. Kasi ana to diskarte. Ana ina tutuwa sa balay lang, mangayo lang kung ano kay dito na lang sila mukaon. Oh. Kahit ba mo plano Yan na akong baltok ko na ka, Jesus ako pa. Kaon na ko nakasabot imo. Ay pagkunaw na nga mubaga kang hung. Kay pag abot og alas 12, mag New Year resolution na ta nga magbago na ko karon. Di na ka managili at tamayo bring home. Okay, may tala matadara. Ulo? Di ba? Saksin. Di na gano'n ko magluto. Igda na lang ko ni ugmo. Oo, pag abot og alas 6, iyahay na ta. Karang, sabi magsabot na daan. Kung dito sa usa ka balay, may pansit o may spaghetti. O imo dadaan, text ka na yun sa akon. Na pansit o spaghetti ako bring home. Kaya kadi ko makapangayo pansit. Oh, sila bibi og para liit. iba-iba itong putahe. Sila bibi og silit ako lagi nandaan. Na napulo ka plastic. O iba-iba itong putahe. Oo. Sakto ko na. Sakto ko. Ako nang bada na. Huwag ka baraka, basta ako galing mong biradas. Ay, Pagod kayo na. so, okay na. Okay na, sige. Si mama, kainan ko na to. Okay na ko na siya. Alas 6 pa lang daan, malakat na takip. Para sige silang luto, tuwan na ta dito. Iba-iba ta balaya. Oo. Sige ha. Ay man, ikaw nga rin ka. Basta ako na bahala. Update ka lang Basta ako, diri ko sa... Sumat ka lang amon ha. Maghimo ta group chat. Sumat ka na lang ako kung sa inyo bring home. Kaya para diri, amo po na akong pangayoon. Maghiyo ba group chat? Oo, maghimo ta group chat. Mo chat dito ha. B, akong dara, pansit og spaghetti. Kaya para hibibi, diri, pansit og spaghetti na doon. Minudo, gumba. Ana. Kumplito. Murag tatog nakakuan, murag naka... Murag ka tatog mikado ka kan. Balto ka na yung hulado rin. Balto kayo din. Hindi na diskarte. Balto kung kayo. Diya, baga, sa buto mo na ito, pag alas 12, sakto alas 12, mag-amput to, ano ta nga, New Year resolution, di na ko kumanagil. Ana, di na ko mag-bring Di na ka home. mag-bring home. Oo, di na, na. Oh, di ba? Ano na diskarte para iwas. Kayo di. Iwas ka gastos. Balto ko din mo di, uy. Balto ni mo kayo. Oh, ganin ako ingin sa imo. Sige, kaya ako inaon na So, ito, no? tara, ito mo. Inaon na ito yung mama nga to. Ay, ikaw na ingon na to, sige to na. Ginaon to ay mama. Panik ko kay... Sige na. Bibing Sige ito. na. Panik ko, tara. Sige.